Gidalit sa Kapuso Network ang init nga mga balita ug serbisyong tinud-anay dili lang dinhi sa Central ug Eastern Visayas kundi sa tibuok nasud. Ug dito sa North and Central Luzon gipakita sa balitang amiyanan ang kinasing-kasing nga panerbisyo alang sa mga Pilipino. Si Chelo Valiena sa report. Isip kabahin sa pagpasalamat karong ika-70 katuig nga anibersaryo sa GMA Network, gipanguluhan sa tropa sa Balitang Amiyanan ang pag-repack sa mga regalo nga idalit sa atong mga kapuso. Lakip sa matag relief packs ang mensahe sa kalig-on sa matag kapuso. Ilabi na karong nakasinati kita o pandemya. Isip usab kabahin sa health protocol, karon nagpadayon pa ang community quarantine, gipahigayon una ang disinfection sa Maluod Elementary School sa Dagupan City. Nagsilbi kining venue sa GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels. Gipatuman ang social distancing, naka-face mask ang mga residente o gipaubos-sab sa thermal scanning sa wa papasudla sa venue. Pinaagi sa GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels. Nahatagan og food packs ang kapin usa ka gatos ka residente sa Barangay Maluod. Maraming salamat po sa GMA Regional TV sa inibinigay niyo pong tulong para sa amin. Malaking tulong po ito para sa amin. Maraming salamat po. Nagpapasalamat po kami sa Kapuso Barangayan on Wheels, GMA Regional TV Network. Dahil sa dinami-dami ng barangay na pwede niyong piliin at pwede niyong bigyan ng relief, Maluod ang napili ninyo. Malaking tulong to sa ating mga kabarangay na isang kahig isang tuka. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.